in every. Mao kini ang mga panghitabo karong adlaw. Mga ligo mi sa bugnaw nga tubod kay puwerteng alimo uta. Kauban sa akong pamilya, nagbalon usab kami og kamuti ug bibingka. Nagbalon usab ako og init nga kape basin matuk-an ta. Mga onda ita mga higala, abi pa lang wala ko mangagda. Wala na kami muabang og cottage ug lamisa, kay ang among pagtampisaw tulo ka oras ra. Maayo gani kay pwede ra ibutang ang among mga gamit bisan asa. Pwede usab muabang og salbabida kung gusto ka. Pagkaanindot og pagkabugnaw aning tubura, ang iyang kalalom sakto-sakto ra. Apan dili gihapon ta magkumpiyansa basin og malunod nya ta. Sa dili pa kami mutampisaw, kuhaan usa nato og mga hulagway, ang tibuok lugar atong kudakan ang tibuok dagway. Makita sa ilang mga panagway ang kalipay, kay ang lugar limpyo ug hapsay, ang mga tiil nindot sa tubig ikaway-kaway, ang bugnaw nga tubod tin-aw ug makalipay. Sa laing bahin, anhi kita sa daplin, kay adunay kini marag falls nga gamay, nga diin ang mga tubod mo awas, lahos na kini sa dagat apan karon hunas. Pwede gid ka dinhi maligo, manglugod, manabon ug manyampo. Ang tubig lahos naman kini sa dagat so walay peligro. Matagbaw gid kag kaligo hangtod kanus-an nimo gusto. Nagbalon gid ko og sabon, shampoo ug kabo. Kami ra gyud ang nag-ingon ani sa tanang nangaligo. Puslan man atong pahimuslan, tangtang tanang kagid og kugan. Simple ra gyud kining akong sabon, Safeguard 99.9 kill germs protection, makahamis ug makaputi sa kutis, dili ka magmahay sa sabon ayaw na pag-ilis-ilis. Ipagawas na nato ang atong kinakusgan nga balon, kamuti ug bingka bag-ong haon. Paborito kaayo ni nako nga mga pagkaon. Ako na ning dalhon kay samtang magtampisaw magkalingaw usab kami og kaon. Nipwisto kami sa dakong kahoy, samot kabugnaw ang among paglangoy-langoy. Dili kaayo daghan ang mga tawo nga misuroy, apan walay kahadlukan kay diri walay syukoy. Tuaran na sa dagat ang mga syukoy, ug ayaw kahadlok ikaon na lang nagsyakoy. So wala makahibalo, nahimutang kining tubura sa Tabugon, Cebu. Tag 200 pesos ang entrance fee matag ulo, apan ang nakanindot kay libre ang exit basta gwapo. Dili gyud ka lugi sa imong pag-anhi, para makatipid sun-a lang mi nga magbalon og kamuti, basta makatugsaw mao nay importante. Busog kaayo mi og aligre, ginagmay nga balon importante na ay